Hello guys, this is Eric Kilot of Vigo City, Davao, Mindanao, Philippines. Welcome to my YouTube channel. Part 2 na niya siya guys, part 2 from 79 years old. Ayan. Please subscribe, like, and share. Love you guys. Huwag ginay kontrabida pa sa Fernando. Oo. Natuhan na. Oo. Waday kay ina sa mga asawa nga dugay kay Muhammad. Sarong da ingon niya. Waday sa mga nga maabot og isa ka oras. Takut tu yang bismillah di bawah bismillah bahasa bergaya. Ah. Baik nak ingat ni. Ah. Saya dah bantu dekat pada ada. Mana segera ikut itu. May pamaol na sir. Karon lang juga kasuray sa hilot. Ini betul naik dengan ni. Unsa man style? Itu bukan masak lah. Ah, mas basas ka na guys. Balik-balik. Ini mana masak. Alay de. Kumpadre ni mo na yung mga lisod. Kana mga nato ba no yung kumpadre. Tawangi may pre, ay. Tayo na sila rin. Pinanakaraan na ay. Do good, look good, feel good. Ah, naisip ko ano. Marami no. Kung saan iranggo ni mo anak ng boss? P1. Iwan man daw po. Basta mo man daw training, iwan daw na tanan. Besar no? Ini bila. Iwan daw na tanan. Ako man o ano gyud ba? Patrini na soldado ni sa. Oh, pag sugod, pag training patrolman. Lahi mo na nakalahi karon kay sa una. Ako na pag sugod og pulis patrolman. Karon ang training patrolman. Pag graduate na tanan pulis na dyan, PO1. Naman na PO2, PO3, senior na, PO4. Irog man naglaki namin mga bagong irog na tulak. Kaya lagi schooling ka. Oh, schooling po para mairog. Di mo ka mo promote hindi ka schooling. Schooling. Kaya naman sila pangitaan magputupuan. Schooling ka para mo dapat mo sa doktor. Murag maestra ba? Central to Ispila May ka ano estrata ano. gabi gisulti sa TV. Oh, Pwede ba optional og edad 56? pwede na mag Pwede mo optional sila. optional. O 56 edad pero at least sobrang 20 ka to kay gamar pag magpuhaw. Kailan naabot po kag 20. Servisyo. Kailan maabot kang 20 na menos. Kung makabot, Gamar ka ba income. paritayro na tanan no, masaya no. Kaya. Ito ganing gikon ni Bong Rebilla nga dapat na ang rate. Ang kanda senior to himo 155. Kung ka kagana. Kay kuan daw pero dili sa senior nga kuan para na magdawat pension dili 55 kay para maga benepisyo. Ang problema mga reklamo ang mga kuan kay mga 20%. Muro tag 20% tanan ang mga on. Oo. At isa kay Hindi ka na 65, nakuha na ako sa
Ang maungo naman kayo sa bata pa. Ano yung problema nga naman, dapat yun, tumahin mo lang, tama na si Peter Sayas, pagdaan mo na, Dili kay idugay, no? pupuli yung batanon. Kaya may batanon. Dago mong batanon, Pulis, lain ka pulis, una. pulis ka ron. Tingala po ka ng uban ron, mga general. Sobra naman ang mga sasinta. O pa ba po ma-retire na patuta. Si Peter Sayas, retire na na. Dagko, ranggo, no? Mga na, si Peter Sayas pa, si Peter City Ay, may man, pulos pulis, na, eh. retire. Nah, Kaya mag-pension ka, tulog ka tuwing. Sasinta. Kanang gipaubsan na, si Quinta na lang. pinta na lang. Tama naman ginagawa kung makalingaw-lingaw bukas yung imong retirement. Di ganun, di ka mang-retire mang si yearly na, di dapat retire kay magkadaghan, nga dili, dugay ka retire, kada yearly pasok. Oh, yun. Bagko, no? Nagagay bagko. Dapat yearly po, retire. Retire po yearly, yun lagi. Uy, retire na ka kay every year man pasok. Every year po siya retire. Pulo na pulis na lang, tao. Ito ngayon. Gusto matanggalan naman ang naay mga bet. Nasakpan. Ito na Kaya siya. di masakpan, padayon. Matanggalan na lang yun, matanggalan lang yung mga bet. Tungsa ko ano? Sideway? Yan na may di masakpan. O, lagi po. Naday sideway day. Na, ay, balang Ano to? yan na. Naagin, nabutang yun as Jessica Soho. Dahil itong taga Davao. Lahi, naadi ako. Oh, dawa ko dami talaga. Naadi ako. Viral yan na. Mga anak, balo ang mga anak na. Pulis, kutob si pulis, kabalo ito. Malayo na itong jazz gani. Malong gato sa playa ko. Dire, sabong. Marites mo po dito kay sila. Huwag sa mga kuwan. Ano ka may sir? Nene lang. Sige. Nene lang. Na. Mag-inom magkagtambal? Mag-inom kagtambal? Ako yung maintenance ka po. Para asan nga maintenance? Calcium. Para sa muscles. mga ulo. Karon, hindi ko maghilot. Ako yung kinainom tambal ron. Oh, para asa man? Sa kuwan, maintenance ako sa UTI. UTI? Ano man? UTI di ka? Bago lang ko yung gawas. Ano, saan yung problema mo sa mga panihi? Kahit Bago kay katitya ka. bago ko repeater ganay gapon gitanggal na ko. Itanggal kateter. Eh mag-ihi ko para mag ugnan ba mag sakit ang puso na di kahi. Kaon og kuan. Sige kaon og saluyot og okra. Para danlog. Sa repeater na naklas sa Diyos. Kaon makakag kuan. Tanggal. Kaon makakag okra og saluyot. Agi ko ko kaon po daglog. Oh, kaon kay para mo danlog pati paglibang normal. Dali lang ba? Mo slide man na. Eh okay na ba nung pagkalibang ng kuan karon pagkuwas sa repeater. Ah. Eh Oh. naklas sa Diyos. Nakaihi na kong daghan. Oh. Murag na ulit. Pero mas okay pa gyud siya. Namugay tambal giinom na ko. Mm. Sa maintenance tambal ako, ang 86 ang kada adlaw. Para makuha daw ito, street ba nga, kanang, Mm. kuhan ba nga. Kaon ni kuan sir, kaon ni okra og saluyot. Kana lang. Di ba matingala ka nga lami kayo ha? Nga ina ko man maghilot ron. Inomik alaksan ipar o biogesic, ha? Kaya isa lang sabay. Oh, alaksan ipar o biogesic. Pag man mo inom, kaon. Ha? Hindi ko man mo inom sa tambal, alaksan ipar o biogesic. Kaon ka kay duha na kubok ha? Na-relax. Ya, human butang itong Jimilina. Maniha. Inom to, magkaon mo. Dili, inom madaan. Inom na, Oh, pag inom nimo karon ka maghilot. Mainom ka, pag mag-inom, mukaon.
Ha? Numan, relax. So, ay, kalimot sa Jamelina, ha? Ada ka jipilya dito. Ito. Lima ka butang sawak. Kada 30 minutos. Nakita mo kambyo. Ala, yung Gamay kong business. Ah, sawa. tingnan lang boss, nga 30 minutos lang ha. Ada. Ano sa kita? Ay, Punta gamay. kaya. Panuhot lang boss. Ha? Singot uga na siya, ha? Kani mong gipamati. Kuhaon ako ng cellphone unya kag mobalik ko palit og pagkaon. Atong kuan daw. Naligo ka? Ha? Hindi aligo din. Uli ko na ko. Bukod. Muni ka manghuran niyo boss. Pulis po ni. Atong tigidot kay tayo na to. Oh, mang, may paglaban na. Ay po. Yung ingon ba si Niljan daw nga kuan? Dari man si Niljan, kita nimo. Ay balik daw man sa Lunes dong kay absent man ka atong kuan. Sam daw. Aot ma. Oy, sa messenger mang, pwede pa ka mo kuan mang, akong gitistingan. Pwede ka mo gamit sa messenger nimo. Sa perla. Ikaw hindi mo obsessed pa to siya. Ma. Patraman ni absent. Ah, gini sa lidaha ba? Manag ni sa lidah sa una no, man. Pero dili kay tinaw, Ito. Minus pa ako na. minus pa sa color. Rodora ba no? Black and white ba? Kamo boss, may edad mo boss. Luwang na. Skunta. Sirado. Ang mo, yung papas mo. 5'4". 50. 54 si Papa. Skunta na ko ron. Siguwang na. Para sa kung anak ka. Pulis. Oh. Papa, 54 man. Sinitiwan ka sa... Bahala ng edad ya. Bahala ng edad sir. Ha? Kaso na yan. No, bahala ng edad ha. Importante de ha. Ang tuig. May lawas. Ang tuig. Dagdagan man. Oo. Ano hindi mo taas ng edad. O gani, sagda na na. Bahala na sila. Sabot lang na taas ng edad. Hindi mo na mo Oo. ako. Mas nindot. Kaya masigit ako nagkuhan. Kaya tiguan niya. Hindi ang makapa... Diyos mo sa tao. Kanang kawanon. Kawan on yun. Klaro istorya na. Walang ka. Pagkaon. Problemado ka. Tiguan ng labas. Sa gina. Tiguan kagdali. Lapit kulang imong budget. Kung saan na po'y kaunon. Kung ba na po. O ba ko sa palito na po. Nga, nangayo na po doon pang project. Nawa si Kuano, si... Kaya sa uban ni Pacquiao sa una, tigsugan si ihandag ko kay 1 billion na rin si... Ah. Si Gringo na adi din si... Si Pacquiao ron. Ang iyang kasawa dahil nabuntis. Adi na tinood daw. Ha? Ika tinood, 50 years na na eh. Dili, tinuod gino. Tinuod gino. 50 years na libos. Dili. Bago lang ibalita. Nabuntis daw. Portahan daw. Gwapo. Kasi Pacquiao karon. Ang iyang negosyo karon. Nabaligyan naman yung katagyon na sa Amerika. Iyang katagyon na dito. Ang daot na sa mga politika. Dili, walang yun. Si Pacquiao na undod sa anong Basta pagtagan. bago lang ito ni Daog boxing. Ah, Mahumot na yun to. Ah, wala. Ano din sa mga away, kawan ng siya konta. Ito yung building sa Amerika. Amerika naman. Kabalo ka. Ang iyang ikaw gano'n, namulit sa luti-luti. Dagan na paggamit ano sunod. Ah, samot. Di pa ka anak boss, Jinky ang padong tuwa. Ha? Jinky. Asa? Si Jinky ang padong tuwa. Mas Pacquiao, salig lang sa sport. Ang nakinsi mo dagan, masakit am ning kamot. Oh, Kaya di tam ning kamot. Isa pag kinsa deha ang oposisyon. wala yan. Kung di ka maning kamot, Wala niya siya. bagsak ka. Mao yan. Kaya kung unsa ka karon wala may labot ko sila. Mao yan. Yang nabagsak ka, wapos may labot. Mao yan.
Abi kay, bati mga presidente kay naman ang napait hinon mo. Ito may connection sa pait. Magsalig naman po. Bro. Nga na to, day kang, ilang naman nagliso lagi kayo dag. Tingkamot, kutob lang kan. Oo man. E di pa pwede masigit ako nahon na ito pikas nga dato. Dato mo to, ayun sige yung nahon na ito. Manikamot. Okay, hinahinay na. Pag-uuna eh. Hindi kaya bro. Kalau ba nga nakapa Lord? Okay, okay. Hindi, masyado na kaya kay... Mga nagkahunaw-una ka ng pahilot, sir. Hindi kay... Bangon ko, bikil ko. Matang eh. Kulang na lang eh, nung kagtambal, tapos butang ijubilin na. Sige, tanggal, 30 minutos tanggal. Tangi bagob. Arang-arang ko na, ugma na po, ganang ito siya. Nang makalugar ka, sa Kasimana, balik ha. Ano, parang already ang adi. Okay, no? Pero mausaban pa yun, mas mulami pa. Naayong ganun sa personal. Kung mausban pa yun, musumot. Basta kay Mulakaw, like kanto si Yuji Mul. Kaya maay na kayo. Kaya mga manilutaw eh. Karoon pa yung kabatik. Ha? Karoon pa yung kabatik hilat ko ito, guys. Silinga na mo, wala. Balik yung spinal cord. Bata pa kayo. 40 pa kapin. Gipre. Ah, Awag. Uy, laging tanggak sa mangga. uy. Uy, kayo? Uy, ay. Dako pa niyo. Ubo naman ka. Taas eh. Libo ko tuwa na siya. May namut po nga. Pagtahan man siya. Nangalihog ron ta siya. Gituan. Karoon na pa sa talas daw, mahilot. Dili mahilot, hindi mabalik. Ang balik, magpabalik isa ka. Kung nakamahilot. Yan ang nagsiklasa ka, nabalian ka. Ada isa ka pala mahilot o di pala. Oh. Ganun, balik yun. Yung ipanood, sakit kayo, di isa mahilot. Ang motor na, basta kaya bakit lalunggan na. Balik din, kinala mabalik sa. Balik yun. Eh, nabay dito daw, doktor, ako magpalayo. Dito sa talas, kaya Nya, ulian mo daw. nya nabalik. Oh, ang balik niya, Nya, naulian na. dili ka balik, di isa mahilot. Di ko. Abot din mahilot tayo ba no? Kuyo kay manambal, storo. Kuha ka tos vlog, storo. Isa pa niya. Toro. Taga, kuha mo to, Manila, Luzon. Ito may kinahilot niya. Ayaw mo niya, ka na magipandaot. Maayo din ba? Oo, din. Tapos sa ruparan po, nangilot. Na-stroke ka, nabal-stroke ka. Maya siya mo subay sa utak. Ang lugar kay tanan sa YouTube na kumbos tanawa. Dito pati barang, kita ano mo dito. Usos na may, sir. Barang, ulam. Kuhaan break, ana? Sir. Sir. Usos na dali, usos na kamay. Nene lang. Nene lang. Ay, di naman ako ka. Sige. Sige, tama na, tama na. Giyalay na po. Sige. Ano ba na Ron? Di naman sa kalihok. Sige na. Liyok na niya. Nagigdak mo ka. Nagigda, magagod. Nagbangon na. May bala na lang boss, kaya dayungan ka na mo. Pinikaw. Ang kulang. Oo. Ayaw salig sa mga hilot. Oo. Wow, yun. Naka-stretcher niya boss. Naka-stretcher na to. Hindi ka boss. Grabe panungot ng waso eh. Nagahan ka no?
Ano man, di mahot doon. Daw, dili pahulot na yan. Panohot guys. Sa lugi ka di hot doon. Kumagko ay na ko na kay may bikin na. Nabigay po na. Kumagko na ko marag na bikin na kay tulugan. Paminawa lang kung kamot. Paminawa lang. Ana. Sige. Wala mo lagi kasakiti ako. Kusog naman kayo na eh. Hindi kumagko. Ane. Kaya kumagko ay na kay bikin na. Wala mo lagi. Papununan na bikin kay Ruma. Dili. Tambalan. Di na ba ko mahilot o dili balik? Sa tayo nga rin masar. Dili sabi. Uwi balik. Ayun ba na si Eric? Basta may yung aray. Ay, aray yun yun. Ano sakit? Sakitan yun. Yung daki mo ganyan pinto. Ang mga sundalo. Black eye di si ko ano. Si Kulating di siya ni mga tawana. Bagay na po sumbagay daw. Wala armasay. Sana ipit si ko nagdala. Sumbagay lang daw. Hoy armasay. Wow. Kung siya kaya primero. Oh. Pareha man sila mga sundalo. Oh. Sumbagay lang. Kanay, ganda ko kayo. Balos yun siya. Tingnan niya tayo ito. Kasi gininar ko ginuto. Gininar ng luto. Ano bantay? Ha? Sakit kaya baga siguro ano? Sa bantay. Balian ang mga sundalo. Balo ko. No. Sumpay siya nagotungan. Nagjuwin sa kanyang abaga. Disgrasya. Kamukuan pati ka ng mga kuan boss? Kanang mga kulamon boss, kanang kulamon. Ulam barang. Gusto ito yung YouTube, Eric Hilot. Eric Hilot no? Facebook. Ang Facebook, Eric Hilot ang binisaya. Oh. Pero kung sa YouTube, Eric Hilot lang. Ay kay YouTube channel eh. Kani, bago man ani, ako na i-upload ano sa YouTube. Asikatan mo boss. Abot ani Amerika. Abot dili kag England na yun. Isang asang lugar. Na ako'y viewers. Isang Las Vegas pa na. Okay no? Huwag tapo di ka na. No? Puhon. Puhon pa. Ano naman na hinahinay. Step by step. Abot, panahon di. Ano na tayo kwarta? Dili ka kuha. Dili ka kuha dahil anak dahil no? May proseso. Dili nga nga pag kumana, kwarta dili, nanay proseso. Ang nakabalo, nakatok ang mga vlogger. Pero katong mga kabalo, may nga naman ang anay kwarta. Lalagay kwarta, pero relax lang. Relax lang. Dahil pa nga Sa Gcash man na yan butang. bangko. Bangko. Nasa awit gamer o, kanang sila wamos. Bangko na tanan ron. Yawa no? Ang pinakaunang hatag nila sa kuan, sa Western. Karon wala na, kay dagko naman kayo. Reklamo ng Western, dagko pa yung kwarta. Milyon man, paglalawamos, milyon. Milyon oy. May nang bangko. Milyon na, di. I-withdraw ni mo na, di ba pwede na sa... Sige mo Di mig. ba na pwede sa ATM? Sige mig himo YouTube kay naami shop lagi. O mo gamit. Sige mig himo. Ang problema di mi kabalo mo himo. Di mi kabalo ba aham ta mo agi ana sa YouTube. YouTube no. Himo ka to YouTube.
Sige ka bagay maghimo mo may sidecar. O, pag yun yung sidecar, i-video niyo, bisa mga 10 minutes, 15 minutes Oh, cut lang ba? Huwag man ipasok niyo. Kaya amo pong kwaon tanan ang kuan, masuon puslain. Putol-putula lang. Oh, put mo ka na yung. Sulti ninyo, nga na, may mga kwan. Daghan mo viewers, ano? Mao gani, samot na kay ni. Ladom kay ni. Nga kinahanglan, maabot ka og 1,000 watts hour. 1,000 subscriber para makapasunduan ka. 1,000 subscriber? Hmm. Yawa no. Pila kay makuha nimo ng 1,000 subscriber? Nagagad sa viewers. Kinahanglan po, napo kay viewers nga kwan. O gamay ka viewers, gamay, mas bilog. Dagko ka viewers, para nang mga 1 million views, dagko na kayo na madawa. Ito no. Every month na. Katupod si kuano si Boy Tapang. Milyonaryo na na. Milyonaryo na tubos mo? Hmm. Kaya ta lagi. Di ka man po nag-zero. Lagi mo no. Luoy mo ka na termero. Anton, nakagat. Nalinya ginya. Pohon, sige, kilok na po. Bangat. Karon anak ko kuan 1,700 plus na subscriber. Oh, pwede talaga na. Pohon pa pohon. 1,700 hindi pa sa basta oy. Ubay na oy. Kinahanglan magiging proseso na no. Step by step lang. Search lang niyo sa YouTube, saon para makakuha, ano, mutudlo ko dahil mga vlogger mutudlo. Nabitaw no. Mutudlo sila. Adya po gani ko ano. Kung saon nga mga ano. Nakay gusto, i-question sa YouTube. Dahil mutudlo. Tubagon yun. Tubagon yun dito. Paano magkakuha ng 1,000 subscriber, mutudlo na sila. Ito no. Paano magkapira, sulat mo. Itagalog lang kayo para makuha nila. Dito. Paano magkapira sa Sige mo YouTube. yung sidecar niya ba? Mo nang ikuan kaya basta Nick. Kung na-video mo gikan sa una, so pati daghanan na yung viewers. Wala ay sikat ka ng siya pa na. Kini lagi mo balibad. Ibutang niyo, daghan kayo. Oh. Kung naka-video mo, mabutang na sa YouTube, daghan. Ito no. May sagol-sagulan po ninyo, kay maburing man po ng mananaw. Balik-balik po ng kuhan. So yun, ay na po yung style ng ano. Nabitin-bitino ninyo. Nisikog paktit magabiyak, masawa akong ipakapa, wag na asay na himo daw. Wala pa may palo nakabutang. Dili, importante na sa YouTube channel. Ano? Imo mo saan ay palo? Di, lain ang palo. Ang palo, Facebook mo ng palo. Pero YouTube, subscriber. YouTube yun no. YouTube subscriber. Lato ay kuan ni vlogger nga pidi camera kita ka to. Saldi. Sikat lagi mo ang kwarta na siya man no. Ug nagsapi na siya Sarap, mo. may suwan gani, nagsapo sa yahan. Oh, kato laging Maestra. ako ano, maestra, kuan ni kato. Lisod na po ng anak. Ito no. Lisod na yung anak. Ngayon siya pisaylo. Eh, kung man, yan na, siyempre maglalis mo, di naka-video good. Lisod kayo. Yan, dati yan prank. Kilatison, wala na siya. Yan tang kilatison ang tao. Naroon sa Oh, naano ba kasi pasahe mo nga. maestro ni Or, Oh, kasi unsa ni, no? Karang iprank na mo, kulang man ni mo bayad. mao to. Siyempre masuko siya, mayong-yung. Prank lagi siya, pero di mo good lahi nga prank ba? Oh. Lahi ya, dili siya kuan. Gwapo na rin, kusog na ba siya? Kusog na eh. Sikat na siya pagkayo. Wang tanas siya, dagan ang motor ipamalit. Ang kuno lang yun, kuno lang yun niya. Kanang siguradoon lang yun. Di na siya kuan yun ba? Linya na niya. Timingon ng tao. Pwede sa mutira para ng mga bata, estudyante. Ana. Ang tanahan niya, maestra ba kani o pulis ba kani? Kay lain Siyempre, naman. murayak man ka. Labi na imo na kay gobyerno ka. Matando kasi primero lisod na i-recover kay mugagbo mo positibabaw ana. Wanjog ka, Oh, diranggo ka. tigbabaw yung ranggo ang So, pilang gagbo, replete di ay. Mm. Ano,
Wa ay, wa pa siguro mareklamo pa ka. Lisod mo nga nga prank. Oo. Serious ka siya. Oo, Hindi nakabalot, itig na. Oo yun. Di makita yung naong. Dili ay, ano, Matara. mata ka. Kaila ko ng buha nga na, kaubang ko di kamer. Pwede mo kong reklamo. Pwede ay. Ang reklamo ana, Si awit di, hapit man. reklamo ana, siyempre ang imong kuan ni high blood ka. Oo. Kung mahitabo naman unsa mahitabo na ron Oo. saka kasi- yung dugo. Yan suko man. Lagun sa mahitabo kuyo na. Nakihon ka. Kaki tungod na ni mohang kuan di Dagdag. ang mga parente pa. Oo yan. Yung mga dagko ang mga parente. Oo. Napunsyo sa manuno, naglalis mo. Ay, prank ng ma'am. Di, high blood na siya. Kaya karon atake. Oo, yun. Saan naman na? Nang may usay ng usak ng dugo ng Ay, matimingan ba no? pila di plito. Ano ba no? Itik ka. Kulba na eh. Kanang prank gani nga katong pusil-pusil no, daghan na naundang na gina ron. Oo. Nangana na po sila na. Kaya lang giprank kay pulis. Ay, kita sundalo. Nandalo ko Sundalo to. pag Sundalo, buang matuwa na. silang jud kay siya. Pinusilay man pagka pusil tang sus Wala, moron wala. day atik. Arme to. Sila na eh. Sila na eh. Na sila video. Ang yung video na. Siyempre gipusil ko no, di gilabanan niya. Ay, sud. Anak ko, mapwede anak ko sa tanan ka, di ko masugutan na. Batian ang prank eh, adlok. Okay. Naik ka na sikat mo, Bartolome. Bartolo. Akatong sa Kailan- sikihar. Kaya, ilang pakuratan na daw. Iro, Ay buang. katong mga Bartolome Brothers. Oh, betul, buang. Nagko na kay na, milyon naman na. Milyon na sila, no? Yawa na nila, no? Nagko, manana lang na. Binulan gina sila. Monthly. Depende sa views. Kung Ay, akong no? views, Dako po nag-income siguro sila na, no? basta nagkaganda sa views. Maybe. Kung wala kay viewers, yung income wala. Di man padadaan. Ang pinakagamay nga ipadala sa YouTube sa mga $100. Ah. $100. Pila, Pag equivalent Philippine na, money ana, ipadala dere mahulog na sa halimbawa ang palitan sa dollar 50, 50 man na rin ang Five, peso ron. dito. 55 ron. 5-5. Kita ko sa bangko dito ka isa. Oh. Ang batala to 50 lang. Oh. So yung mapadadaan ka 100, ang makuha ni mo dere 5,000 monthly. Okay, no? Kaya ka mo ni pinakababa. Di monthly na kay 5. Ay, kaya, no? Isa mong hatag ng 5. Oh, no. May anak mga dito, kung ano yung mga asawa, nga kabalo dito sa imong email ad Oh. o Gmail. Anak Ang niya, message no? man yung YouTube, wala na, nagpadala na may 100 Amo anak dia, eh? 4 days, ato na ka bangko, withdraw na ka. Ah, 5,000. wala po mo kay pangalan sa YouTube sa bangko. Dili, magbuhat juga anak, pag-abot sa panahon. Ah, Mo email man sa imo nga kinalan na kay bank account. yawa, no? 500 mo open account. Ay man, 500, eh, naano ko iyan yung bank. Wani mic ba? Boss. Lang, kitsa tong sa Gmail, Oh. kitsa tong tag-iya, mo tag-iya sa bangko, sa Gmail o email ad. Ano? Mo may padala. Wala boss, nalihok na ba? Hanggang yung tatay ba? Ayaw. Minsan naman yung sakit ng ulo eh. Dog na, Manho na? Primero tayo. Kedua, Ano yan? tulog andaw, anak. Yung tagluwa Ta? ito. ayaw, ganito. Man, tagalang Christmas tayo. Ah, wala pa, wala naman. Wala pa. Okay, kini mahuman. Kumano tanig mo pala una. Kaptay tayo eh. Tas mo tayo. Ugma na na ka sa YouTube. Ay kalimot sa alaksan para Sara, alaksan para BG si Pinumon ron. Pag mag-inom, kaon na, paniod to na ha.
Supugin mo suga ba no? Supug kayo. Kung magsugat, yung mga mong hayag. Kanang inana magstorya tanaaman po'y pawala ana no? Ha? Namay pa. Aw. I-edit ako, di mo ko nag-edit. Ano lang, basta di lang good bad words. Mao yun. Kung nga sa itong istorya ron, oras na inigawa sa YouTube. Mao. O, tanawa dia para makita po kasi YouTube. Tanaw po. Shout out sa mga kuhan. Shout out day sa kong Shout out yung mga asawa. Mga asawa. akong asawa si Kuan, nalimbaw ko Padool daghan. po sa kuhan po. Daghan na po ko asawa boss. O, sige, sultan sa pangalan. Shout out. Katawag. O, shout out pangalan sa mga asawa. Shout out din ako ang asawa si Mary Cristio, Taga? taga Biao, Punta Biao. Daghang kong tabangan sa Biao. Adagan mo ko tabagan. Daghang ka mga nito rin. Kaya napo ko yung natabangan sa Biao diyang na-stroke. Di ka lakaw, karon lakaw na. Balls bye-bye. Yung silingan, yung mga para ni mo, shout out, Mahilot pa rin stroke. stroke, mild stroke, paralisado, Barang. barang, Naka-stroke ka nakalakaw po boss. Kanang dagang. Natin naghana na boss. pwede po ka Kaya na ilhan nga taga Mate nga Renante Cabonilas. Mate, nag-tripidicab na ron. Kuan mo ko Naglubog na. Mga Cabonilas, Mayahay, Mate Mayahay. Ang utana dia, driver mo juga. Kakuha mo kasi mga pedicab. Kuan ko lang kabunilas ba? Ang utana, ang Cabonilas. Kinsay na Renante Cabonilas rin nga naglubog sa una. Ang utana kinsay naglihilot niya. Akong lulo ba pagpayat ayan tiil. Lugay lubog ba? Ato kay Moran, dito ispalito sa una. Naglubog. Hindi ito ipapahilot sa doktor. Bone cancer man to. Yati Kanya no. kaiyahang kinamagwangan, di pa musugot yung sige nalagigda. Nung basta din nadire, o dire ano ba? Ngita ta pa maagi. Basin lang ano. O karon na masahiro na yan papa. Be. Mohilot ko kay kita wag maguno. Pero grabe siyagit ato Pwede magkamuadto mo sa dito. sa Kaya sa lim. oh, basta pagkasinabot lang ko. Mahal ang Oo. ng service got. Pila po. 500. Okay na eh. Pila kayo, dalawa niya. Na dire kay 201. Okay na. Oh. O saan ito yung manawag mo ito yung munisipyo? Yung papa daw, dito ko lakaw. Ay, yan. Ako yung nalon na kadatuhan. Asa di katabang ta? Puta mo sa pero naghan na jugog na kuan gusto ba? Napay isa nga di kalakaw nga gikan Japan, nanherag di pahilot. Kada uli baligo. Di na kalakaw, paralyze. Layo kayo na Japan no? Nasa YouTube. Hindi na bot-bot, mga bot-bot, mga hilot. Pero kayo ang katanawa kong YouTube, mga video dito. Agad na. Ang wala lang katos larinante kaya wala mo video sa una. Na yung mga latest, para itong mga barang, nali nga. Kalingawin tanaw.